So guys, so mga kasiyaw, may adlaw kayong tanan. Mune YouTube sahod. Mune YouTube sahod nako karon. Pero wala pa nako makuha gid tanan kay apa may ako ang anniversary nako sa ako ang YouTube karong December 22. Anniversary nako. Ikuha ra po ko kay napay dagang project sa kuang balay. So muna daghang kay salamat sa tanang nagsuporta sa kuang channel. Dili pa tungod dito. Wala ni karon. So draw na ko daghang kay salamat sa kuang channel. Inyong gitabangan nga naa mo kanunay o sa mga tao nga nakatabang sa kuang channel. Daghan kayong salamat. So karon itong ipon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2. So, 32 tanan ang nakuha na sweldo ron. Pirmirong sweldo sa YouTube. Sukad. So, karon napakoy kuluhaon dito. Pero gamay na naman to. Okay. Ako'y project mula ito gyapon. Kay ibayad na ko to og portahan sa akong balay, Mindor o sa Exed. Kaya wala pa'y portahan akong balay. So, gahapon na humana og taod ning sliding window sa akong balay. So, okay na ning mga bintana. Ang kulang na lang, portahan, Mindor o sa Exed. So, mutoy ako ang balaryan. So, karon muna ni siya kay kuan ibayad pa ni sa cabinet, round table o portahan. So kantidad o kuan kuda ko yung kantidad ne kaya duha ka portahan kay 14,000 tapos ang cabinet ako ang kahoy sa cabinet 4,000. So sa round table 6 seaters ako ang kahoy, so 7,000. So 14,000 o 7,000 imidya 14,000 imidya o 7,000 pila maron 21,000 imidya plus 5,000 nga cabinet 26 imidya. So igo ra gire ay sobra na balit og tuba. So 26,000 imidya akong balaryan. So unang daghan kayong salamat ninyong tanan sa pag-uban kanunay kanako paglantaw sa mga upload nga video. Dili ni ngono pasikat kay ngono pasikat kay gabit-bit ko kwarta. Dili na pud ako'y vlogger nga may balo kung pilay YouTube channel nga unang nakuha. So dili ninyo pasikat kaya kanang pasikat lahi man ang pasikat. Kung gunhona kung pasikat nang nakuha. Asuyaan mo katawo. Dili mo pasikat. Kay maga lantaw ka sa ubang mga vlogger. Pirmirong unang sahod YouTube na ginagibutang nila. Nagka-timing na po kung ano yung unang sahod. Pero unang sahod na pero dili ni tanan mo ako sahod. Napay akong kulubrown. Kaning mag-vlog ta.
Dili ni gini mo atong saligan. Dili ni pwede o mo saligan atong palit og bugas. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Wala ka tao mo lantaw, wa kay mahimo. Pero pag-upload nimo sa imong vlog og daghang mo lantaw, wabot og tag 15,000 tag 20,000. Ay gamay mahimo. Tama kayo, tama kayo. Unang inanin nimo ka vlog, unang akong ipakita na niya kay isip, pagpasalamat ka niyong tanan sa akong mga solid supporters. Ilabi na ka itong mga haters dyan. Ilab yun yung tanan. Pag-vlog na mo. Kaya nung dili na mo mamay mong haters. Dahan kayong salamat. Mugi ni siya. Mugi ni. Ili niyo pasikat. Pasikat ako rin. Basta naitaw mo nagpasikat ka na, hinggitiro na. Dili man na ako makuha og liligumika ninyo. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Shout out kaninyong tanan. I love ya, bra. Brr, kay kaboy tapang mo na. I love ya, bra. Kanang bra para sa babae na.